Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayang buntag may gala si Dr. Kagapi inis sa Doktor sa Kahanginan. Usahay ba maguna-una ni Dennis pangutana nga nanapigi giplano nga istorya sa inyo may gala niya kay maguna-una ng pangutana. Tumagon na ako katali kay mas taas dito akong istorya niya. Ang sinusitis may gala daghang kay sinyo wa kasabot ba. Abi niyo pingot sa ilong o so ba na inyong ginauna, pero dili na mo ang simptomas sa sinusitis. Ang unang yung simptomas sa sinusitis, kaya kaliplag kuan, kanang kuan inyong ilong, mo so tawag aning nakalimot man ko terms Bisaya mo pingot ang inyong ilong. Pero sige yung sigma, walay magawas. Unsang klase ng kabawa na siya. So, mo na ka-diferensya sa ordinaryong kanang sipon. Ang sinusitis, musakit din na inyong ulo, inyong inyong agtang. Unang sinusitis yun. Kung dili mo sakit inyong agtang, wala mo sinusitis. Commonly, ang doktor, pag maingon nyo ka, sige lang, pingot akong ilong niya, dili mo tanag laing symptoms, sinusitis dahil na ba? Pero sa tinuod, katong inyong pingot sa ilong, ordinary sipon na dahil, pero wala pa siya wala pa siya magtubod. Wala ko na siya balon god, ang sipon yun. Pero ang sinusitis daily, mupingot lang na imong ilong, musakit imong imong agtam, pagkahuman na, pagkagabi mga paghigda yun mo, alas 9, alas 9, alas 10, mukalit ng kag-ubo. Ha? Unsa man ito imbis na higda na ka, katulgo na ka, magsige na hinong kag-hotoy, mo na ang sinusitis. Karon, ang usual yun nga sakit, ang imong agtam, ug dili sa ilalom sa mata. Mo na siya ang tinuod yun nga sinusitis ha. Dili ka na mo, pingot lang imong ilong, kunya, pag gumanana, sipunon ka na, dili na mao. Secondly, ang sinusitis, magbalik-balik, dili gina siya mahuman. Di na siya mahuman, mo kalma lang na pila ka adlaw, mo balik na po. Kalma nga pinaka-adlaw, balik na po. Bisa pag unsay imong inumon nga ekspektoran para sa ubo, wala, di siya na makuha yun. Usa may relasyon sa pagkaon na, mutana mo na, kape, gatas, wala kalayo ra na. Katong kabayo, mukha mang ka ng sagbot. Ang kabaw, mukha sagbot, pero diferensya ilang tayo ba? Ingana na siya. Ingana ng sinusitis. So, kinalang ginayon yung may bawaan. Di ba? Mali akong statement. Mali ginayon yung i-connect ang inyong kape, inyong giinom, usay Santa Cruz de Igos, usay makatawa ko sa inyo ba kay bisag unsa na lay inyong maunaan, connected. Labag yun ang kape. Pasangin lang ninyo pirmi ng kape ba? Sa tinuod, yun ay sa ilabot ba? Mukuha na ko gamay. Ang kape may galat, nagin na siya influence sa imong blood pressure, pulse rate, tulog. Kana na, wala lain. Pero kung di ko sa imong inom kagkape, imong pasangin lang, di mo, tanan na lang tao, basta kape, o sa ba, pasangin lang. Musok ko sa inyong Central America o ang kuhan, itong mga drug lords dito sa Amerika, kay pasangin lang ninyo ng kape, ila ba ng kuhan, livelihood, pang-cover sa ilang drugs. Okay, so, ang sinusitis may galang, tambal gina na yun, dili lang yun mo ligo warm water. Kaning bugnaw. Warm water ginapirmi. Pwede mo minum bugnaw, pero walay labot gina siya sa paghimo sa inyong sinusitis. Kaya ang rason nga magka-sinusitis mo, tungod na siya kay nag-ubo mo. Pag pugnan ninyo ang sipon, kung ay sipon, pugnan ninyo sigma ba, inyong talubunan ang iyong ilong, yung sigma mo, asa mapaingon ng plema? Dito sa sinuses.
Unsa man ang sinuses? Mga empty na siya nga chamber sa atong bukog. Ha? Kwarto-kwarto sa atong bukog nga para dili mabugat ang atong ulo. Mo na ang rason sa sinuses. Ano ay pangalan ng sinuses? Dili na siya sakit. Dog, nakoy sinus. Wa ka kiyapi dong. Ha? Ang sinus, normal na sa tao nga nagyoy sinus. Sinusitis, kana may infection. Ayuhang istorya ba? Kay kamo, takal lang istorya. So, ang sinusitis, tungod na siya, kay gipugnan ninyo og sikma ang inyong ilong kung namoy sipon. Mubalik, backfire ang sipon dito sa inyong chambers. Kaya naman na, connection. Kanang atong mga kwarto-kwarto na to diri dapit sa atong agtang o diri dapit sa atong ilalom sa atong mata, kuha na siya sounding board. Ang sabay tawag ng sounding board sa Bisaya. Pura na siya para ang atong tingog di kayo mo tagning. Napay uban gwapo kay siya mga sinuses, mao na gwapo kay siya tingog. Ang rason ganun ngay uban pangit kay tingog kay na puno na og plema ng ilang sinuses. So what na say sounding chambers ang tawag ana nila. So kung ma-infection, sinusitis. Unsa man pagtambal? Wala. Sa tinuod na gala, pag ma-infected na siya, mapugnan nimo ang kagaw, makatagal ang antibiotic, niya lisod kayong penetrate ang antibiotic dito. Ha? Kung tagaan na amoxicillin, amoxicillin, ay wala ay. Katawaan lang oh. Mingon lang tong sinusitis dito nga pikat. Di ba masud? So, amili gina siya antibiotic, drug of choice. Ang drug of choice. Unsa may drug of choice diha para sa sinusitis? Sinusitis dili sinusitis, infection sa imong mga chambers. Ang unsay effective nga antibiotic, drug of choice. So kamong mga tao gani nga mapatagal lang og inom antibiotic, mali. Kada lugar sa lawas na to naay drug of choice. Kung naamoy choice na sa inyo, naamoy inyong gipili nga pagka-presidente sa next election, naapoy pilion nga tambal para sa ubang lugar sa atong lawas. So sa sinusitis, ang drug of choice is erythromycin. Ha? Erythromycin. Kay mao na siya kamo penetrate dito sa imong sinusitis. Maigo gyud ang katong kagaw nga nagkundo. Kung gamitan ninyo ordinaryong antibiotics, bisig unsa, kadaghanan ng mga doktor karon kay uso naman ang ciprofloxacin, tagaan og ciprofloxacin, why effect? Ha? Di man ka penetrate noy. Wala man gyud siya gyud. So, erythromycin. Nya napo isa azithromycin. So kana mo na ang pinaka-latest na generation sa mga erythromycin. Karon, mag-inom mo og azithromycin, azithromycin once a day for 3 days lang. Ano mang tulog adlaw lang ng tambalan ay kay ang iyang effectivity 24/7. 24 hours sige na siya trabaho. Kaysa lang sa isa kadlaw. Pero ang ubang antibiotic mainom kag kautulo, kaupat, kadaghan na kag kaminom, wala pagyapon. Ibaw ani mo nga napag sa infection, di ko kahuman ani ba? Tunod na lang tong topic. Nagala kay ang topic kung tanan ko. Saan niyo pakibalo nga peptic ulcer, gallbladder stone, peptic ulcer, gallbladder stone, or appendicitis. Mo na akong topic ina kay una man guni si Dennis. Sige lang, sunod na lang Lunes. So, kung sa oras to na pagka balo, naayo na imong sinusitis. Number 1, di na yelo imong gawas imong sipon kung higda ka. Ang kalainan sa sipon ng ordinaryo, kay mutindog ka, gawas man. Pero, katong sinusitis, pag higda gini mo, ato pingot imong wala. Pag higda nimo, ang pingot sa wala mawala. Ha? Nya motulo din ang sipon. Kung dili ka gawas diri sa inyong ilong, mugawas diri sa itong tutunlan. Dito na muhutoy na mo. Buhubutoy na mo. Kaya na-irritate ang inyong tutunlan. Kung di ninyo iubo o iigham,
dili na siya magawas. Maski pag isa katarong, ambroxol o carbocysteine yung inomon, dili mahuman ang inyong ubo. Unya, moadto mo doktor, ang inyong ginasulti sa doktor, Dok, giubo ko. Sa may buhaton, stethoscope dayon. Stethoscope. Di tanaw ng ilong. Disgrasya na kanli. Di ka maayo na Kay lahi man. Lahi man ang ihatag antibiotic sa pag-ubo. Sa ubo. Ang antibiotic sa sinusitis, lahi man po. Pataga lang hatag ang doktor, useless. May pagdi sa may inom. Inom na sa tubig nga init. Wala pa. So, kung saan pagkaibalo? Dili magyelo ang imong plema kung pahigda nimo. Number 2, mawala imong hutoy sa gabi. Number 3, dili na siya mo pingot. Pero walay kahumanan ang acute sinusitis. Ngano man nagkasulod naman gud ang kagaw dito sa iyang kondo, sa imong sinus, magbalik-balik na siya. Magbalik-balik na siya. Sa unang panahon, pag mupingot na kayo ang chambers, ang atong mga sinuses, bumbahan. Pero piting sakita, wala kang malumos. Masuyop, tanan ang kagaw, kaya butangan mo tubig kung imong mga sinuses. Butangan tubig. Pag suyop ka na, alami, kayo na yung mura kagituli. Mura yung kagituli ba? Kaya sakit kayo, kagituli lang imong ilong. Mo na siya noy. So, pag humanaw bumba, after a few months, balik. After a few months, balik. Mo nang mas maayo pang, dili ka magkasugod og sinusitis, kay prevention, kay para, di na yung ka problema na. Kay kung anak kay sinusitis, di mahuman. Basi maupaw pa si digong. Dili na na siya mga may gara. Di lagi siya maayo. So, wadyo kay mahimo ana. Okay. So, unsay mga simptomas nga dili inyo ma-expect sa sinusitis may gara. Ang normal o natural nga simptomas sa sinusitis kay sakit man sa agtang, pingot ang ilong, ngaway sipon, o muhutoy ka sa gabi, paghigda nimo. Unsay mga symptoms lain? Ang isa na may gara, kalahian yun sa hutoy kanang ordinaryong ubo kay kalit lang awas-awas sa imong luha. Kung asa man ang bara, wala ba to ba, dito po mo daghan ang luha. Ngano man kay ang tubo gikan sa mata paingon sa ilong na may tubo diha daghan para agianan sa luha. Mabara man po na sumasigilan nagtulo na imong mata. So ato day kag butika dai papalitan kog ay mo nga red. Mali. Mao nay sus kadaghanan jud sa inyong yun ba? Dai papalitan daw kog ay mo. Yun sa mata nimo sa ay mo, imo lang gi panamas-tamasan ang imong mata kay di man mao ang tambal. Mo na lagi usay ng mga manang. Mapasangin lang tagyan mo persana. Mato mo clinic, may dok. Uga kay kung mata dok. Di ang una na ko suspitsa na nakikibutang sa imong mata no. Dok sigog butang ay mo. Mumayingon nila, lagi sangin lang nila inyong silingan, singit pasangin lang ninyo pero nagbutbuot ng butang. Nagbutbuot ng butang kay kadung ka sa una di butang pa nimo ay mo di barado na. So sa may magtulo na ang imong ilong magtulo ang imong mata magtulo ay gani kay dili magtulo ang sa ubos. Mao na noy sus intaw na imong pagbuot-buot og tambal. Okay, the other symptoms kang uban sa sinusitis may gala kay mag-pneumonia. Tumingon nga ngano man yung nagka-pneumonia man kudok nga wa man ko'y ubo. Mingon po nung ang iyang nag-interview sa imo. Di man mong tanak. So, mingon po nga. Abusing nabugnawan imong likod. Wa ka kiyapi.
Wa gina relasyon ng mabugnawan imong likod ba? Giksamit, gi-review na ba? Wala man gini relasyon nga mabugnawan imong likod, naughan og singot sa Santa Cruz Ligas. Wa gina koneksyon ba? So isa sa rason nga nang magkapulmonya mo, tungod kay mo tulo man tong plema dito sa inyong ilong sa sinusitis, mo tulo dito sa inyong tutulan. Unya kay di mo kamata, uban di kamata. Mudiretso na siya dito sa inyong agiangan sa hangin. Handang mo dito na po sa inyong baga. So naghimo na siya dito, reservoir. Naghimo na siya tangke sa plema. So, labaw na yung wang tigo na ka, di na kakabalo mo ubo. Ang inubhan ka, kung bata po, ubo po, hadlok mo, madungog sa chicks nga tibihon. Siya mo ubo po, may pamukanta o bijis nga, Hindi man, maulang man. Tibihon, siguro na akong kuya boy, pastelan. Iubo man yun na siya may gala, kaya di yun na kagawas kung di ninyo iubo. So dito ang ipon, pag chest x-ray, di man mangita o history, chest x-ray na may plema sa baga, pulmonya. Magkalisa na, may mo ng tubig. Patay kang bata ka. Di ka na sa sinusitis. Naunsa man tao na dok, niya mabanangil day mong doktor. Dili man to, COVID ba? Uburo man to? Tanawa. Niya, pagpagutanan niyo mong gusto, wala ko, uburo. Usay lang man, nang mahigda ganit ko, ubuday ko, tanawa. Sinusitis day gikan. Wala, isa sa komplikasyon sa mga sakit mga higala. Nag-istorya ko na pag-usahay, kaya makalimot ko kanang unsay komplikasyon, mga ingani. Ang akong gusto unta istoryahan, kaning diabetic coma. Daghan sa iyo diabetes, daghan kayo sa inyong diabetes, baga, kamyuhan dag herbal, wa kay balo unsay komplikasyon sa diabetes. Ang isa dito nga pinakakuyaw yun is diabetic coma. Tepa. Atras sa akin dito sa sinusitis. Di ni mo man. Kung gustohon pa na ako, mag-istorya ta dali tibok adlaw ba? Ningon ang dictionary na unsa man gisulo ng doktor kagapitan pero magganahan sila na ba? Ganahan kay na sila ba? Labaw na gyud padugay magsigi na ko, magsigi kog istorya. Pepeng lami kamo pod wala ko matrabaho. May singgit na dahil nga dog, itugway ang kaba dog, kay init na. Unya ang gidaro, unya nang hapon ng daro, kay minaw tang doktor. Muna noy. Muna disadvantage, side effect. Muna ang mga ubang sakit, na po side effect may gala. So, isa sa side effect sa sinusitis is pneumonia. And ang isa po, pag magsigig kag kuan, plema sa imong tutunlan, na plema mo stock up. Kunya kusgo ninyo ubo. Sa may tabo. Kay di man po pwede nga din mo iubo. Iubo man gyud nimo pero gagawason. Nya pugso nimo di man kagawas. Sao man na pag kusgo ninyo ubo may gala. Kay wala ba mga samad ng inyong tutunlan? Na magluwa magdugo. Pag magluwa magdugo, bingon na itong doktor, ay di TB ka. Patay kang bata ka, tibihon na dahil ka, madili di ay. Tibihon na di ay. Yung TB manidok nga, huwag man ko nagpayat. Talagsa naman ko buo sa gabi naman. O ka nang mangubra o utang ng kuan. Putol na utabolay. Ayaw naman kumuubo. Ay wala. Sinusitis. Pagkagisi sa imong pag-ianan sa hangin, diyan na. Kasi kung saan rin hatag tambal sa inyo. Diyan na. So, ang epekto sa sinusitis na imong ordinary yung masakit, ma-apil na itong dili apil. Masunog, magisi ang inyong tutunlan, kay kusgon pag-ubo. So, last thing. Ayaw ninyo, kung gahi gani ang plema, ay paimong ubo kay plema, kay gahi, gahi gani,
ulata manaog tong plema dito sa imong pharynx. Dito dapit. Kaya dapit din sa ubos to. Pag abot ana, inyong iigham lang. Magawas na siya. So, hulaton yun na ninyo. Masawa mo na ninyo paghulat. Usually good, pinakamaayo yun na, mahigda ka. Kung asa ang pingot, dito sa opposite ka mahigda. Patuloon sa nimo. Pag maabot na siya sa imong tutunlan, ayan mo iigham. Kaya kay mild kina siya nga ubunoy. Di na makusog. So, wakay di ka mahadlok, mas gisi imong tutunlan. Ha? So, paggawa sa ana, yung usahay gahit man pampod. So, hulaton lang yun mo. Hulaton mo siya. Andod ka, ba, ma-feel lang na imong nag-ipon na yun diri, iigham. Di ba? Huwag tangisyon na siya. Ha? Huwag tangisyon na Basta nga maingon ka, kanira may tambal na. So, dili ko naghahatag og tambal kayo except sa antibiotic mga gala. Usahay, labaw na yung tigulang, mahutoy naman yun siya kayo, tagaan ako siya glutamirate or sinicone. 1 capsule 3 times a day. Ha? Muna ako ihatag para mo prevent lang ang cough reflex dito sa tutunlan. O kung dili, mahatag ko ka ng Newsep, mahatag ko ka ng Nasatera para mo ugagamay, pero wala, useless. Ang pinakamaayo yun nga, i-prevent lang nimo ang cough reflex. So, butamirate, sinicone, butamirate, muna ang generics. Walay generic ka ng baligya, kay sinicone lamang yun na siya. Ha? Sinicone, 1 capsule, 3 times a day. Hangtod nga, dili nakakaya mahutoy kay katuloy mo tutulan. Ha? So, katong mga manang, motong sinusitis, imbis na mag-story kung laing topic. Mag-una-una man guni si Denise. So, kaya bulan na mo, kasama pagtambal sa sinusitis. So, mangita, kaya mga silingan niya, giuwo ko. Yan yung kaligog, init, si Dr. Gapi ini, sa doktor sa kahanginan. Tagang kaya pangutana sa sinusitis, may gala, pero tubagon na lang nato ng mga bagong pangutana kay magiging balik-balik sa akong topic. Ang akong cell number biya sa diri sa diri sa doktor sa kahanginan, 0995-414-2609. 0995-414-2609. Diri nila mo text. Ayaw mo tawag kung gusto niyo nga mataas-taas akong explanations. Ayaw mo tawag kung may pwede ma-text. 0995-414-2609. Ang akong clinic, tubag yun sa inyo, kung i-text ninyo sa akong secretary, ayaw mo expect nga matubag ko kay sa kabisi na ko, may gala, wala na, no time for love. 0995-221-8007. Sa secretary na ko na, mag-text mo kung sa tuyo ninyo, para tubagon mo. 0995-221-8007. Okay. Ang topic sa sinusitis may gala, di na mahuman sa kabulan. Di na mahuman. So, tortihan na ng mudaan nga, magdoktor sa mo. 0912-532-5466. 49-year-old male, Digos, 5 months na inom. Ito analog o potassium citrate kay taas kriya. Nagpa-ultrasound, balas na lang ang naa sa kidney. Ingon sa doktor. Pero ngano saka man kaya og uric wala na nagkaon karne, please advise. Mo ni siya noy. Kaya ang theory sa kadaghanan sa doktor nga nagatanaw og chronic kidney disease, CDK, CKD. Kaya ang ilang tanaw, wanay pag-asa ang kidney. Paingon jud ka sa dialysis yun. Paingon jud ka. Pero ang kanila akong ginaingon sa inyo, kung below 500 pa lang inyong creatinine, kana napamoy pag-asa, nga naman, ang kidney, naay bagong mga cells nga wa pagigamit sa atong lawas. So, ang katong bagong cells sa kidney, mabuhi pa to nimo. Kung saan pagbuhi? Maula gini. Kadaghanan sa inyo, di mapakaog karne. Sige, kung balik-balik storya na may gala. Mukhaon mo protein, karne, yun, karning baboy, karning baka, kaning, unsa ba ng karne, inyong mga ibaon niya, kabaw ba, unsa ba? Basta karne. Ano man? Walay
karne enough protein sa ubang sources may gala. Gulay wala. Makipagpustaan ay tag-itlog sa akong operator. Ha? Wala gyud. Pila na kalibo akong na salbar sa dialysis may gala. Sus, di lang libo. Ha? Abot og 500 ang creatinine. Gipugnan di pa kaunon og karne. Dili pa kaunon og kinahanglan nga pagkaon basic food. Ha? Unya pugnan pag yun pagpainom og tubig. At tayo na kang bata ka. Nya 80% sa atong lawas tubig. Sao naman na nimo pagkabuhi? Magkasamot ang imong kidney kadaot. Sumusa ka imong kriya. O, nagsalig ka sa imong tambal. Ang keto analog noy, ang dong, ang keto analog protein na siya, pero it's not a substitute sa pagkaon. Ang isa ka kapsula, maski pag napulog ka kapsula sa keto analog imong inomon ba, useless na siya ba? Kaya kumpara sa isa ka 35 grammer nga kaning baboy, compare na sila, sas kalayo, noy. Mura na sa bulldozer ng imong kaning baboy, bakit sa katong kapsula. Di pag yun na siya tricycad nga hubako ng driver. Tibihon pag yun. Di, wala, kulang. Amura, kabaw nga, wa ninyong gitugboy og isa ka semana. Di, gigutom na. Muna ang kita nalog. Ang karning baboy, maingon ko sa inyo, sus, usay lagi, maingon lagi pasinti nga, naman dahil nga pila ni katuig, kung di may mga karning baboy, karning baka, luya kayo, gasigig sa ka ang creatinine gihapon, basic, pili lagi siya maayo kayo, wala man gitagaan o pagkaon ang katong new cells sa kidney. Mutana mo sa inyong doktor, nabe ba kung cell dito sa kidney, dok? Sa ingon ni Dr. Kagapi. Ingon ganig dili na, ipaseminar balik. Paseminar. Kay naaagyod. Naagyoy mga cells nga bago dito sa atong kidney nga pwede pa nimo buhion. Bago pa man, mga baby pa man sila. Wala sila function. Pero imo siya tagaag protein. Protein lang yung mahigala, wala lain. Dili na siya matambal. Wala. Oy. Mga sunog man sila, mga matay man sila. Tagaan niyo tambal. Labaw na yung potassium o kanang mga sodium bicarb. Sira na siya ba? O niya, dugangan pag yung kanang injection nga, pa-increase daw sa dugo. Niya di ay, mo pa mismong makakuan sa ilipong sa imo ba? Erythropoietin. Niya mahal pa dyan kayo. Sus! Di lang kayo mga matay imong kidney cells, bagong cells ba? Kung dili, imong bulusan po, matay po. So, ikaw bata pa mga kay 49 years old. Napakay pag-asa ba? Pero wak man yung dimension na mo ang pila imong kriya. Kaya kung mayroon ka 800, 900, surrender ko po sa imo. Dialysis na dyan ka. Wala na sa ilahin. So, hinga ni Dok. Bata pa ka. Tanawa mong kriya. 6 months na ininom o mga tambal, wala gyapon. Wala man kag-feed o saktong vitamin. Ingon bitaw ko sa inyo. Inyo lang, tanaw na gunin nyo ang akong now nga 68 years old. Tanaw na gunin ninyo. Kaya makaon mo kong karne may gala. Karning baboy, karning baka, pwede pa ganing karning crocodile, sawa, pwede pa gani, ruwa may sawa. Mao na kung ginaingon sa inyo, di po mga itlog. Kay ingon na ang itlog, makadaot daw. Ala, sige to, kay madugayan ka na ba? Bukog na lang ka. Mao na siya noy. Mao gina siya noy. Pusta pa ko sa ikatlong itlog sa akong technician. 0948-518-0604, 40-year-old, trabaho, pintor. Unsay itambal na ay ubo, na gahi, murag, walay plema, murag ubo, murag uga, ubo, naapod, sipon, usahay, minaw ko. Ay, sinusitis. Unya, kanay mong pintor, kanay mong pintura, ano ba, kinaiyan ninyo nga, pag humang pintura, manginom o kanang bino,
i-SQ dayon o katong sa banang isa ka emperador, ha? Kay para daw mawala ang igo sa pintura. O magyawin. Pataka lagi mo ha? Kanan siya sinusitis na daw, nadaot na imong ilong, isa na siya sa rason nga na magka-sinusitis ka tungod sa pintura. Kung gusto ni mawala na imong ubo, undang pintura. Kung dili palit og maskara katong pang pintura gyud. Ang mga Amerikano magpintura gamay lang kaayo. Ang maskara imo nga urag pag-opera sa operating room, pag-opera sa ospital. Wala sila. Amping man sila, kabalo mo sila na nagi side effect. Nakita dito sa Pilipinas. In taon, siguro sa 1,000 tao pintor, ganun na isa nga magmaskara. Wala yun. So, kana mo na rason doon. Di na ako tabletas. 0955-332-5466. Mangutana lang, udok o sa dapit sa Davao imong clinic. Nako ba nga na? Ang akong clinic may gala, dito lagi sa Davao City. Naa sa Multitest Diagnostic Center sa Dalang Ponciano Reyes Street, Davao City. Sa University of Mindanao yun. Unya, ang kinahanglan lang nga masulod ka dito sa among mga clinic is QR lang. Di na kinahanglan swab. QR lang yun. Una lang kay QR, for example, taga Davao del Norte ka, basta na kay QR. Wala yung problema asa na imong QR. Maski pag sa QR sa Cebu, basta na lang kay QR. Masudlon ka sa security guard. Okay, 0935-515-9989, 31-year-old lalaki. Result sa X-ray, wala may plema. AC, densities are seen in the upper lobe. The heart is not enlarged. Great vessels are not unusual. Diaphragm and costophrenic sulci are intact. No other remarkable finding. Impression, bilateral pneumonia, Cox histology considered. Tagdaan-tagdaan ang imong radiologist no eh. Ang density, hazy density sa upper lobe sa atong lungs usually indicates TB. Ang pneumonia, makita sa x-ray, diri sa ubos. Sa ubos ginakanmi, wala pa ko kakita, may gala, nga 45 years na ko nga doktor, wala pa ko kakita og pneumonia diri sa ibabaw sa atong lungs. Kada ganyan na TB yun na siya yun. Kaya nga no, ang plema mga manong, manaog man yun sa ubos, kay humok man na sila nga plema. Ang TB kay, unsa man, bangag sa inyong baga. Mo nang TB. Dili na sa plema. So, kaning imong radiologist nang tagna-tagna, TB-ho na yung kagyot. Maski pag negative imong plema, ipa-testing man na siya kung positive o dili. Aguga tagaan sa barangay. Imo man ay patakaran doon. Ngano na ingana man anoy. Kay nagtipid ang gobyerno kung katong manakod lang ka, katong manakod lang ang tagaagtambal, ang dili manakod di ka tagaagtambal, mao nang dasun. Ya, kinahanglan mo positive gyud ka sa atong luha nimo. Nya kung maka-afford ka di ko palit sus. Magkuan pa ka na sa ila ka. Mo man ay napatakaran nga di lang ka manakod. Hala ka tibihon ka 0950-166-6929. Dok na kabay may balaan maayong doktor diri sa Panabo. Na si Dr. Lu diha, si Dr. Roger Lu. Ambot lang kung ni-retire na kay wang tigo naman daw siya. Siya may ningon nga wang tigo na siya. Si Dr. Roger Lu. Ako na sing kumpare. Ambot lang mo nag-practice pa ba siya, pero maayon na siya nga doktor kay kundi siya, patient. Aka nang liyo kay pasinsya no eh. Ilumon po kayo. 0930-192-9861. Nahagbong sa Katri kay na limungawan. Unya wala nakapadoktor. Pag-abot sa ikatulog, katuig, ning bati og sakit. Unya nabungol. Unya murag na ay gangis akong pangdungog. Unsa ni Dok? Ay manoy. Wa pa gani ka di state sa imong pila edad nimo. So nato pag nagdaan Edad lagi kalimti ng edad. Lalaki ba, babae ba, bayot ba?
Oh, sulti na siya. Ikatulo, ikatulo, nga ni kay gibati, ayaw na to apila tong 3 ka tuig, 5 ka tuig. Kung tanaw ni mo nga wala gyud kay naitabong ato ni Agi, ayaw na to. Kaya kung na kay nahulog ka atong kuan. Nahulog ka 3 ka tuig ni Agi. Nana say musunod na sakit sa ulo pirmi kada adlaw, kalipangon kada adlaw. Ano ba? Sunod na hantod man niabot og 3 ka tuig. Mo padayon ka mga sintomas. Mao na siya na relasyon. Nahulog man ko sa una sagdanan. Dok, ano man? Sakit akong tiyan ron. Patay kang bata ka. Ang utok ni Dr. Kagapi, nagsige nagdagandagan, gobo pag yun ang pantalon. Ano man, inyo lang manggilibog na siya. Ang inyong doktor, gilibog lang na ninyo nga, hulog sa labot atong hulog ka sa una 5 ka tuig, 3 ka tuig. Wala ito labot, kay sakit imong tiyan, karon naman na ni sakit. Patay kang bata ka. Mga nanoy, dili lang ka, kung saan na istorya, Dok, sakit kaya kong tuhod, Dok. Yan naman ko mga 20 anyos ago, panahon pa ni Marcos, nagkuhan mi, iskrima mi. So ilabot ng sakit sa imong tuhod nga karon naman ang nagsakit. Patay kang bata ka, 0935-781-1890. 47-year-old Sandra Yu ni kung sa'y tambal sa sipon, gubo, dalahubak, kinalan, pakonsulta ka na, doy. Magpakonsulta ka na, kay dili na kayo pwede matagna-tagna ni mo ba? Kung hubakon ang yung kagyod, hubakon. Kung dili ka hubakon, dili ka hubakon. Lahi man tambal sa hubakon ng dili. Nya kabingon kang hubakon ka, nya pagtanaw na ako, paminaw na ako sa stethoscope. Ang lisod niyo pag ginawa kay pasulod man di mapagawas. Sa man na be si tawag na dili hubak Santa Cruz Digos. Pakonsulta 0977-235-7969-67 babae ikakos. Sige inom losartan 50 mg BP 160/70 or 140/70 bisan kanunay inom tambal unsay pasabot ani Dok wala nako nadungog imong tubag sa una kay brown out diri adtong panahona. Kulang ang imong milligrams na. Kulang. 50 ra gud ka nya sige mabot pa jud og 160. Basta mo fluctuate inyong BP sa 160, 170. Unya inyong tambal 50 milligrams. Wala, kulang iyong tambal. Kung amlodipine 5 lang, supposed to be increase nimo amlodipine 10. Kung sa inyong mga tambal nga musaka ang blood pressure 160, 170, mo inom kag higher dose. Muna ipasabot ana. Di na kinahanglan mo kambyo kag lain. Unless nga nabag-o lang ka nag-inom unya ang imong blood pressure 170 gyapon, nagpasabot ka ng tambal gihatag sa imo dili mao. Tambal sa baboy 0948-325-2383. As lang kung sige kaon noodles makadaot ba. Female, 37-year-old, minaw ko. Ingani daday. Kung mingon ka nga tell me ka makaog noodles, ako po. Ako po. Ang na-notice lang ginagawa sa noodles may gala, busog yung yun. Pero wala kasabot sa inyong ikaw, sa lasa. Wala kasabot. Kaya, mura yung ininsik yun sige ba? Kung Japanese ganit, Japanese. Kung Korean po. Unsa may lasa ni? Di yung kaka-describe. Kaya wala yung pareho sa lasa nga na sa noodles. Number 2, dugay kay mawala ang butod sa imong tiyan sa kabusog. Number 3, dugay ka kalibaw. Dugay kay siya mong gawas. Mukanta pa kag si Pilimon. Sige kag hulat mong gawas ang tae, di pag yung gawas. Mukanta na kag si Pilimon. Okay, di man mong gawas. Di ba? Kantahan na ni Mos Pilimon. Taghuyan pag mong gawas. O mo na, sanoy. Ang kwan sa noodles, aday. Ay kaupat, magsikag sa gabi. Dugay na ba? Mga 3-4 kaadlaw, nagkaagag noodles, 3 kaadlaw ago. Abo pa ka, sige kag ihi na dugay kayang ihi nimo. Daghan ka kag ihi yun. Urag diuretic ba ang noodles na mahurot tong sigig himo og tubig og ihi ang inyong kidney. So mayo kay na siya kung wa kay sakit sa kasing-kasing. Inoon sabayan na po nimo ginom og daghang tubig para
katong mong gawas, mapulihan nimo ba? Mapulihan nimo siya. So mo na mga side effects sa noodles kay kusog man pud kumukaw og noodles dai. Sa tinuod kana di taw gutom, ang tanan ko kung say sandwich ni mo moms atong misis. Kung say sandwich nimo, di ako balik-balik. Gusto man ko mga napulo ka klaseng sandwich. so balik-balik gani ang kuan kay walay palaman. Ha? Abisa kung saan may palaman ako sa akong sandwich, may gala. Ako pwede gani nga sardinas, tangang sardinas. Mas lami mahino kay butang mga peanut butter, mga ano wala may lami. Sardinas lami kayo idodo po yun. Ha? So ang ang noodles sige gyud kaog noodles. Sa tinuod pa, gahapon gani ang kaog noodles karon na ako right upper quadrant pain. Kunya sige ko dot sa akong kabasig na ko gallbladder stone. Sige ko dot sa akong tiyan ba. Ganyan pang buntag sayo. May sakit. Nga na yung mga doktor mga gala, mag-diagnose ako sa initabo bago mo konsulta ng laing doktor. Kaya mo konsulta ng laing doktor nga dili mao, marukdok ang dos ba? 094832522383. Ask lang dok, tinuod ba nga maka-cancer daw kung magsigig kinaon og mga dilata sama sa tinapa. Minaw ko, taka lang mo ay. Amo daw kinsa kay naghimo ang istoryaha eh. Kaya ang cancer gikan sa DNA may gala. Kung pag anak ninyo nagsugod na to, namagid mo yung cancer sa inyong pamilya, cancer dito. Dili ka ng yung pamilya nga papa, mama dili oy. Katong mga tatay sa nanay, ang mga tatay sa tatay, mga nalulo sa lulo, katong pinakalayo ng tumoy. Kung natoy cancer siya, kamo na po. Kadaghanan sang wa na ego kay ang iyang genes wala na stimulate. Usually ang maka-stimulate environment. So ang tinapa wa gyud tawo na siya kay pasangil lang ninyo moro be paborito na ako no. Sukad pag gabi bata na ako. Sardinas nagpesta sa amo may gala. Tao mo kay imbitado man ang mayor, imbitado ang pare, ang arsobispo po dito. Pag ingon ng arsobispo nga, dong, pangadji na dong. Ingon dahil ko sa kwan, sa may atong sudan diya la. Ay, sardinas. Mo nanoy, mo na sitwasyon, kaog, sardinas, kalami sardinas, no? Moro na isda nga, way ulo. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kanginan.